Okay, so may hapon sa tanan, glory to God, no? Padayon ta sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo diri sa Biblia, no? Karon na nata sa Numeros chapter 12. Praise God, no? Chapter 12 na ta igsoon. Glory to God. Okay, so ato ang sugdan, no? So magampo ta daan, dalaygon ang Dios. Hallelujah. Ginoong Dios nga labing gamhanan, Lord, kami nagaduol kanimo ug paubos kami, Lord, sa mong kaugalingon o nagaila kami nga ikaw ang Dios, ikaw ang naghimo sa langit ug yuta, Lord. Ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi ug Lord, kami magayukbo kanimo ug magasimba kanimo. Ginoo niining taknaa pangamuyo kami, Lord, nga ikaw ang Dios may magapamuhat sa among kinabuhi samtang kami, Lord, magabasa sa imong pulong. I pray, Ginoo, nga ang kaalam nga langit noon makunsad ka namo, pinagi sa imong balang espiritu, Ginoo, nga may magagiya ka namo karon. Lord, tabangi kami nga masabta namo, o Dios, ang imong mga pulong. And Lord, tabangi kami, Ginoo, nga na kami makuha nga kanang pagtulunan, Lord, sa among pagbasahon karon nga mo ang ikinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord, dalaygon ikaw mong ginaimbatahan sa mong taliwala. Tabuni kami, Lord, pinagi sa mong hamili nga dugo, O God. Even sa mga mananaw niini, sa mga kadungog niini, I pray, Ginoo, ikaw mga pamuhat sa ilang kinabuhi. Uban lang tibok panimalay, Ginoo. Salamat kay nga ikaw magapanalangin kanilang tanan, O God. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Glory to God. Okay, so sa chapter 12, sa Numeros chapter 12, mauni ang time, no? Kung nakahinumdum mo, sa time ni Miriam, no? Nga gisilutan si Miriam ani. So atong sugdan, no? Okay, kung anong gisulutan si Miriam. Okay, so sa chapter 12, verse 1. Si Miriam ug si Aaron misulti batok kang Moises tungod sa babayi nga taga-Kusi nga iyang gipangasawa. Okay, sa verse 2, sila miingon, si Moises ba lamang ang gipakigsultihan sa Ginoo? Dili ba nakigsulti man usab siya kanato? Og nabati kini ni Yahweh. Hallelujah, no? Bisan og nagtuo sila nga wala si Moises kadungog, pero ang Ginoo si Yahweh nakadungog, no? Verse 3. Si Moises maoy labing mapaubsanong tao dinhi sa kalibutan. Wow, no? Humble kay siya mapaubsanon, no? Mapaubsanon nga tao dinhi sa kalibutan. Okay, verse 4. Sa kalit lamang ang Ginoo miingon kang Moises. Sa kalit lamang ang Ginoo miingon kang Moises, kang Aaron og kang Miriam. Gawas kamong tulo ngadto sa tulda nga tagbuanan. Og migawas silang tulo. Verse 5. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod og mitindog diha sa pultahan sa tulda. Gitawag niya si Aaron og si Miriam og miduol sila. Verse 6. Og ang Ginoo miingon kanila, pamati kamo. No, kuan jud ba? Pinamurag pinaisog kaayo nasuko ang Ginoo, no? Sa pamati kamo. Kun diha kaninyo'y may usa ka propeta, ako ang Ginoo mopakita kaniya pinaagi sa panan-awon og makigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Hallelujah. Walay labot niini ang akong alagad nga si Moises. Gipiyalan ko siya sa pagbantay sa tibuok kong katawhan. Verse 8. Mag-atubangay kami kung kami magsulti og sa tataw gayud og dili pinaagi sa mga pulong nga dili masabot. Og nakakita siya sa akong bayhon. Nganong wala man kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises. No, nasuko jud ang Ginoo, no? Kay verse 9. Og misilaob ang kasuko sa Ginoo batok kanila. Og mibiya siya kanila. Verse 10. Og sa pagkawala na sa panganod ibabaw sa tulda, si Miriam gitakbuyan og sangla. Og naputi siya daw yelo. No? Og daw kanang snow ba? Og sa dihang mitan-aw si Aaron kang Miriam, nakita niya nga si Miriam nahimong sanlahon. Verse 11. Og si Aaron miingon kang Moises, agalon ko, ayaw intawon kami siluti tungod sa binuang ug sa sala nga among nahimo.
no? So ning angkon si Aaron, no, nga ang silot tungod kay naa sila gihimong binuang ni Miriam, di ba? Ilahang gitabi, no? Ilang gilibak si Moises. Kay verse 12, ayaw himua si Miriam nga sama sa usa ka patayng bata kansang lawas hapit nang maut-ut sa pagula ni ini sa tiyan sa iyang inahan. Verse 14 o 13. Og si Moises mituaw sa Ginoo, o Dios, ayuha intawon si Miriam, nangalyupo ako kanimo. 14. Apan ang Ginoo miingon kang Moises, kung ludan siya sa iyang amahan diha sa nawong, dili ba siya maulawan sulod sa 7 ka adlaw? Okay. Makagawas siya sa kampo sulod sa 7 ka adlaw ug pagkatapos ni ana mahimo na nga pasudlon siya. Verse 15, busa si Miriam gipagawas sa kampo sulod sa 7 ka adlaw ug wala manglakaw ang mga tawo hangtod nga si Miriam gipasulod pagbalik sa kampo. Verse 16, human niini nang lakaw ang mga tawo gikan sa Haserot ug nagkampo sila didto sa kamingawan sa Paran. Okay, so mauto ang chapter 12 igsuon. Hallelujah. So murag naat pa tay time gamay sa chapter 13. So atong duhaon ka chapter atong basahon karon, no? Okay, so diri sa chapter 13 mao ni ang 12 ka espiya, no? Okay, so verse 1 sa chapter 13 sa Numeros. Og ang Ginoo miingon kang Moises, pagsugog mga tawo aron sa pangispiya sa yuta sa Kanaan nga ihatag ko sa mga Israelita. Ang matag tawo nga imong suguon kinahanglan pangulo sa matag banay sa Israel. So mituman si Moises og gikan sa kamingawan sa Paran gipadalan niya ang mga pangulo nga mao kining mosunod. Sa banay ni Ruben si Shuma nga anak ni Zakur, sa banay ni Simeon si Safat nga anak ni Hori, sa banay ni Juda si Caleb nga anak ni Zephoni. Sa banay ni Isakar si Igal nga anak ni Jose, sa banay ni Ephraim si Josue nga anak ni Nun, sa banay ni Benjamin si Palti nga anak ni Rafu. Sa banay ni Zabulon si Gadiel nga anak ni Zudi, sa banay ni Manase si Gadi nga anak ni Susi, sa banay ni Dan si Amiel nga anak ni Gemalel or Gimali. Sa banay ni Aser si Setor nga anak ni Miguel. Sa banay ni Neftali si Nabi nga anak ni Bopsi. Sa banay ni Gad si Goel nga anak ni Maki. Mao kini ang mga ngalan sa mga tawo nga gisugo ni Moises sa pangispiya sa Kanaan ug ginganlan ni Moises og Josue si Hosea nga anak ni Nun. Verse 17, gisugo sila ni Moises aron sa pagpangispiya sa yuta sa Kanaan ug giingnan niya sila. Pangadto kamo sa Negeb ug tungas sa kabungturan ug susiha unsang matanga sa yuta kini. Susiha usab ang mga lumulupyo niini kung lig-on ba sila o huyang, jutay ba sila o daghan ba. Verse 19, tan-awa kung maayo ba ang yuta o dili, kung kinutaan ba ang ilang mga syudad. Verse 20, tabunok ba ang ilang yuta o dili? May kakahuyan ba kini o wala? Pag maisugon kamo o pagdala kamo prutas gikan sa maong yuta. Kadtong panahon na mao ang tinghinog sa unang bunga sa paras. Okay, verse 21. Busa na ngadto sila sa dapit sa amihan o gisusin nila ang yuta gikan sa kamingawan sa Sin ngadto sa Rehob duol sa gangaan sa Hamat. 22. Nangadto sila sa Negeb ug miabot sa Hebron diin didto nagpuyo si Amihan or Ahiman, si Sisay og si Talmay nga mga kaliwat sa mga higante nga ginganlag anak.
Gitukod ang Hebron 7 ka tuig sa wala pa tukura ang suwan sa Ehipto. Kay 23 nangabot sila sa walog sa Eskol ug didto nagputol sila og usa ka pungpong sa ubas nga hilabihan kabug-at nga nagkinahanglan og duha ka tawo pagyayong niini. Nagdala usab sila mga granada ug mga igos. Ginganlag walog sa iskol kadtong dapita tungod sa mga pungpong sa prutas nga gipamutol dito sa taga Israel. 25. Tapos ang 40 ka adlaw na mauli sila gikan sa ilang pagpangispiya sa maong yuta. 26. Miadto sila kang Moises ug kang Aaron ug sa tibuok katawhan sa Israel nga didto sa Kadis sa kamingawan sa Paran. Gitaho nila ang ilang panaw ug gipakita nila ang mga prutas gikan sa yuta nga ilang gisusi. Miingon sila, nakaabot kami sa yuta nga inyong gipaadtuan kanamo. Tabunok kini kaayo og ania ang mga prutas nga among nakuha sa maong yuta. Verse 28. Apan kusgan ang mga lumulupyo sa maong yuta ug ang mga syudad kinutaan og habog kaayo. Gawas pa niini nakita namo didto ang mga kaliwat ni Anak. 29. Ang mga Amerikanhon maoy nagpuyo sa Negev. Ang mga Hitihanon nga Jebosihanon ug mga Amorihanon atua magpuyo sa dapit sa kabungturan. Ug ang mga Kaananhon anaa magpuyo daplin sa dagat ug daplin sa suba sa Jordan. Verse 30. Apan gipahilom ni Caleb ang katawhan sa tubangan ni Moises og giingnan, mangadto kita karon karon dayon og puy-an nato kini kay mabuntog nato sila. 31. Unya ang mga tawo nga mikuyog kaniya miingon, dili kita makabuntog sa katawhan didto kay sila mas lig-on kay kanato. 32. Pinaagi niini gidala nila kadto sa katawhan sa Israel ang bakak nga taho bahin sa Kanaan. Sila miingon ang yuta nga among gipangispiyahan mao yuta nga dili muhatag og igong abot nga makaon sa mga tawo ug ang tanang tawo nga among nakita mga tag-as ug dagko kaayo. Verse 33, nakita namo didto ang taga Nephilim, mga kaliwat ni Anak nga gikan sa Nephilim. Og gibati namo nga sama lamang kamig apan-apan kung itandi kanila og nasiguro namo nga ingon usab ni Ana ang ilang pagtan-aw kanamo. Hallelujah! So mao kadto ang chapter 13. Mga igsoon no, padayon ang ilahang journey o nya karon gipadala no ang mga pipila ka espiya no para mag-espiya sa lungsod sa dapit sa Kanaan no, sa 12 ang gipadala ngadto. Apan ang gihimo sa nagikan didto nangahadlok sila, so naghimo-himo sila istorya para di sila maadto no. Apan atong padayonon na og maigsoon sa chapter 14 no. So salamat kaayo igsoon nga hangtod karon naagihapon ka diha no, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. I hope nga sa duha ka chapter naatay nakuha karon no. Dili ta angay nga mahadlok igsoon. So naay mga oras o naay mga time sa atong kinabuhi nga usahay ibutang ta sa sitwasyon nga daw kanabang pareha sa mga espiya ba no, gibati sila kadlok kay ilang nakit-an dagko kay nga mga tawo higanti ba. Nga kung i-compare sa ilaha gamay ra sila. Gagmay ra sila niya ilang kalaban dagko. Pero kung imong makita didto nila nakuha ang pinakadagko nga mga prutas no, kay giingon didto sa chapter sa verse nga tong nabasa ganina nga ang ilahang prutas gikinahanglan duha ka tawo nga magdayong ani tungod kay sa kabug-at, tungod sa kadako no. Og so mao na igsoon nga dili dayta angay nga mahadlok no. Kung unsay gihatag sa tuwa nga sitwasyon atuan nang himuon nga kanang makahatag nato kanang dugang bitaw pagtuo ug pagsalig sa Ginoo nga kanang gialaw na sa Ginoo diha tong kay gusto niya matest to ang pagtuo pagsalig kaniya nga dili ta mo atras no kung dili mo kupot ta perminti sa
saad sa Ginoo nga dili tan niya biyaan ni talikdan. So salamat kay igsoon, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ang Ginoo magapanalangin kanimo uban ang imong tibuok panimalay. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, sa gikaingon ko na hangtod sa sunod higayon. Dalaygon ang Dios. Amen.